Eh, ka-joker. Kaligo ta. Ligo ta sa dagat. Ay. Hangin. Oh, ka-joker, kumusta? Subscribe sa atong YouTube channel. Ang ato YouTube channel, Joke Time Friend. Oh, dito na ninyo ang bill. O dito ninyo ang bill lagi niya, subscribe, bill, i-like, i-share ninyo. Ay, iskisigot sa takajot, mintas di pa ko maligo. Ingani ra, takabara. Sa to ha? Sa kadyo. Yung napita din. Nay mga istorya. Uy, sama nyo. Nay mga kaistorya. Dire daw kunos dagat. Dire kunos dagat. Doon ay mga anomalya. Dapat ko na nagpuyo ba? Oh. Puyo. Puyo dagat no. Ako na yung mga okoy diya. Kanya iwanan ko nyo ha. Bakit ganyan kayo ha? Kala nyo matatakot ako sa inyo. Hindi ako matatakot sa inyo. Unya, sa dagat di ay na ay mga anomalya sa dagat. Na ay mga anomalya diya. Karon totoo ligo ta. Diya sa dagat na kuno nagpuyo diya nga ukoy. Unya ang lalaki ukoy. Unya ang babae daw kuno ukay. Tinood ba? Ukay kuno. Ha? Di tinuod. Tinood na eh. Ay sa kanya. Ay sa kanya ta. Diya kuno sa dagat na ay mga ukoy niya, ang mga babae daw kuno, mga Serena. Unya diya sa dagat na ako na gapuyo diha. No, na ako na gapuyo diha sa dagat. Unya karon ang usa ka mananagat lagi kay ang iya kuan raman kining mananagat lagi niya ang iya mamasol lang gid siya. Ya sa halos sa kaadlaw gid siya kuha. Nay na matikdan niya nga nay dito dapit sa bunso. Bunso. Unya, tayo daghan og isda dito. Unya, iyan nagipana dito og kuan. Ang iyang mga paon, panan niya og kining ulang yang itsa dito. Pag itsa niya sa dagat, kuan ni murag mubira. Iya ding birahon na, uy. Why sa kay ang kining mga isda kay ang gikaon ang paon ra gibilin ang taga sa ding gibilin ang taga iyan na pong gibutangan hantod na hurot ang iyang paon wa man siya nabili wa naman siya kining paon na may iyang buod potpot mo iyang kining paon baor ra gihapon mga ka-joker
birahon lang gyapon unya taga na lay ipuli sa mao nga kung ano, taga na lang. Oh, una tingala siya. Tingala siya nga. Yo kinako ng mga tao sa sulod, no? Wala kahibulungan kay ba? Sa ano man eh? Kaya taga na may bili. Kuya na napita diri. Muna nga sa diha nga iyan ang giko nag bodpot-pot ko na mo gilain. Iyang giitsa. Pag itsa didto agkuy kay birahon lang gyapon pag pananap taga lang gyapon habilin mga ka-joker, no? Taga ra gyapon. Wa gyud, wa gyud nahimo. Wal unahon na niya nga wala na mo kay bodpot-pot, wala koy sudan na ni. Iyang idea, iyang gilabay nga way paon. Pag sa diyang gilabay niya way paon, ang iyang sakayan murag ni kiling. Kan mamurag ni takilid. Kuy to may ukoy dito. Toy ukoy dito. Nitungtong ang ukoy dito sa kining katig. Katig bitaw kana. Unya sa diyang itungtong niingon niya Noy Ronald Malino. Noy nang wala na ibuad pot-pot. Wala na. Pot-pot wala na. Wala na pot-pot. Wala na ibuad pot-pot. Wala na. Ingon ang okay nga. Noy Ronald Malino, wala na ibuad pot-pot. Kay nangita dag buad pot-pot ang ukoy. Still mo dayng way mo kubit. Kay ang ukoy day mo sigaon atong ang okay day sigaon atong paon di ay mga ka-joker. Unya. Pare pot-pot noy. Perut na. Pot-pot wala na. Unya, mo to nga uli siya nga wag siya kuha. O wala gyud siya kuha. Unya nang sa wa pa siya makaabot sa kuan. Wala pa siya makaabot sa mong daghang kayo mga isda pero mga butiti. Tungod siya kalagot mga ka-joker. Yang gipang kuha tong mga anad mo sa kayo ang mga butiti. Yang gihimo gisisarya niya mga butiti tungod siyang kalagot kay wala naman si kuha. Buntis itong mga butiti. Gipanguha niya mga kining bihod. Yang gipangbili labay niya tong mga lawas. Unya, yang amigo wala hubog sa kayo. Wala hubog kayo. Nag-atang-atang din niya kanus siya makaabot para nga mag-inom sila ug magkilaw sila isda. Karon kay wa man ginakilaw. May kilaw. Wa pa magabot. Usa gipaabot. Dala ni abot diri man niagi si Malino, si Ronald Malino Drespicas. Ingon niya ni adtos balay itong iyang amigo. Wa man lagi ka ako makit-e dito magkaniagi. Sa diara ko ni Agis Picas. Mao ba? Nya, kuha ka diya kay mangilaw na ta kay nakoy tuba dre. Okay man akong nakuha. Okay man ni Pudyot noon ikaw sa compound. Kay ayaw tong ukuya to kay di man maluoy na isda dito iya mambugaon. Unya, uman ana. Sige. Buwag sila. Uli itong balahubog. Abot dito.
Adto sa sakayan, binuang mo ginay malino ba na mo ginay kuha niya. Itan awa lagi, daghana lagi kuha lagi. Ha? Pero tindaghana gyud kayo. Pero tindaghana yung bihon na ingong walay kuha. Agi waong ko ni kumaong ko ni mga bihon. Iyang gi kuha nito, iyang gi paksiw. Iyang gi ununan. Wa kaon sa busog kay siya. Amot mga pila ka mga buwan, kita sila balik sa bay na imugyo kong gipangimakak ba. Ingong ka nga wa kay kuha. Grabing daghanang bihon akong yurot tungod sa akong kalagot. Akong gikaon ang mga bihon, akong gipaksiw. Wa ka binli nako. Ingong ka wa kay kuha. Sa tingala bitaw ko bay. Nga asa tong mga bihon. Kay katong mga bihon bay, makahilo to. Ay makahilo. Unsa man ito nga bihon? Kuan to nga bihon tos butite. Sa ha? Wa man ka magingon. Smart traders never miss a beat. Introducing the all-new X7. Bihod sa butiti to. Bay, bihod lagi sa butiti. Sure lagi. Patay. Pastila, no? Mga kajoker. Para kamatyan mga kajoker. Yang patay. Pero na. Pila nakabuwan ng nilabay. No? Pagkadungog na yung konday, bihod des butiti, patay. Wala sa kanya, maligo sa ko ha. Magligo ko sa dagat. Amor to nang subscribe ha, subscribe na magnaut kung wani ukoy diri. Palihog kong subscribe sa atong YouTube channel. Joke Time Friend. Pangitaon ninyo. Onya silito ninyo ang subscriber dayon ang bill para nga kung dunay mga bag-o nga mga joke-joke inyong madunggan dire nya makita ninyo sa inyong notification. Thank you very much ha. Kay maligo sa ko. Ano to? Maligo ko mga ka-joker. Mo na lang to atong sabot. Ya kung doon na mo mag-subscribe mo ha. Sabot na. Subscribe mo sa ako para mo daghan-daghan po kay murag 3 pa lang gabo. Doon nga give maabot 20, 30, 40. Okay lang ha. Salamat sa inyong pag-subscribe ha. Thank you. God bless sa inyong tanan mga ka-joker. Ayaw kalimot sa atong YouTube channel, Joke Time Friend. Okay? Ay mo kalimot ha, Joke Time Friend.